good afternoon. Last day na po ito ngayon sa this 2025. December 31, 2025 guys. Kumusta po? Malapit na ang New Year. Andito po ako sa simbahan guys. St. John the Baptist Parish. Mamayang 10 o'clock 10 p.m. ang mass para sa New Year. Kaya naglinis na dito guys. Oh, malinis na. May nagwalis doon sa Blessed Sacrament. Pumunta ko kanina, may nagwalis doon. Kaya malinis na guys. Ready na for New Year. Malapit na mag 2026. Mag New Year na. Malapit na po. '26. Goodbye to 2025. '26. Hello, hello, hello. Ito na si Nancy. Salamat at naka-vlog na ako. Vlog. Meron na akong pag-content guys. Last day na sa 2020. Yan sa mga pagkakapalaw. Eh, nag-reach na present sa Sacrament. Kali, nag-reach na sa Sacrament. Busy na mga tao guys. Para ready. New Year 2026. 2026. Saan ang year ang 2026? Year of the Lord. Masama ang year of the snake. Bakit the year of the snake? Maro na. Year of the Lord. Year of Sara snake. Sabi ko, di ba year of the snake? Ano? Yun ang sa 2026 ang sama na. Year of hindi na mo update yun ano at yung sa una kayo tsaka year of tsaka yung ano mo na 1965 wala na sugad na tuminan kong kadaldar wala na din ako tuwa ang mga sudyak salam din na at sila ko tuwa magpahangin Pabuto ka anja. Nata di mo din. Isa ay daw. Salamat po lahat ngayon. Kisa ay daw tiyak. Sa kwarta sa dyan. Ha? Diyan daw. Lagi jaw taw ka ba ni Jack? Ito yung so lagi. Dahil bakit malaki yan. Nagpende dyan. Matanong nila. Ay dyan pa man kang tingali. Macho. Thank you, thank you. Thank you din. Salamat din. Salamat. Nakalaban ako ganiha guys, oh.
Daghan ko gilabhan dun dyan guys. Kay mao lagi mag New Year man anja lisod pud mag New Year guys, dya daghang labhanon manang limpyo. Naugan man po daw. Daghang gilabhan. Pati mga trapo guys, hala laba. Laba ka jud. Happy New Year ninyong tanan diha. Happy New Year, Happy New Year. Mayon tag 2026. Magdala og swerte, magdala og prosperous New Year. Salamat. Thank you for watching. God bless.